Aduna ba kamoy suod nga higala? Unsa man jud kamo kasuod? Karong adlawa atong basahon ang istorya bahin sa Ang Tulo ka Managhigalang Itlog. Sinulat ni Emilia Mayunila, gidibuho ni Freud Mayunila ug Fritz Mayunila. Sa barangay Mabulokon, adunay 3 ka managhigalang itlog. Nag-eskwela sa Mabulokon Elementary School. Classmate sila sa unang ang-ang sa seksyon Mahigugmaon. Sila si Bitoy nga hugawan ug bugoy, si Kukoy nga buutan, ug si Pupoy nga nagsigi og paupoy-upoy. Usa ka adlaw ni ana, nagdungan sila sa pagpangaon sulod sa ilang classroom. "Huy, Bitoy, punitan ang imong sagbot. Ayaw pa ta ka og labay. Kasab-an gyud kang teacher," matud ni Kukoy, usa ka batang limpyado ug mahigugmaon sa palibot. "Ay, tuo man ka. Wala bitaw kakita si teacher," tubag ni Bitoy, ug si Popoy na lang ang naghipos sa iyang sagbot. Ug dayon nanggawas sila sa classroom ug nagdula. Nagdagandagan silang tulo. "Dakpa mi Bitoy, dali!" matud ni Pupoy. Ug sa kalit lang, nisyagit si Pupoy. "Aray, kasakit!" "Huy, Bitoy, ang imo man ang panit sa saging ganina. Wala di ay nimo gisulod sa basurahan." "Tan-awa, nadakdak hinuon si Pupoy," matud ni Kukoy, ug dali nilang gitabang si Pupoy. Pagkaugma ni ana, sayong nibangon si Bitoy, bisan pa man sa dakong dag-om nga nakita sa kalangitan. Nangandam siya aron mo eskwela. Padulong sa eskwelahan, labay diri, labay didto sa iyang basura. Mao kini ang iyang kinaiya. Pag-abot sa eskwelahan, nibundak ang ulan ug nibaha. Walay hunong ang pag-ulan ug niawas ang mga kanal. Nabahaan ang ilang classroom. Gipagawas silang tanan kay pabalhinon sa laing room. Apan si Bitoy nagpabiling nagdula-dula sa baha. Padayong nitaas ang tubig. "Bitoy, Bitoy, dali na!" matud sa maestra. Apan nagpabungol-bungol siya kay puwerte niyang lipaya kay sa baha nalingaw siya nga nagdakop-dakop sa mga nanglutawng basura. Nitaas pag-ayo ang tubig. Apan dili di ay siya kahibawang molangoy. Ug nisyagit siya. "Ma'am! Ma'am! Balik ako, ma'am!" Apan walay nakadungog niya. Ug sa kalit, nitunga si Kukoy ug si Pupoy nga nagdala og pisi ug giitsa ngadto kaniya. Ug naluwas si Bitoy. Nagpasalamat siya sa iyang duha ka mga higala. Sukad niadtong hitaboa, nakaamgo na si Bitoy nga dili maayong magpataka og labay sa basura ug maminaw na gayud siya sa maestra. Daghang salamat!